Morning guys, morning ang nagsugod ang Kalbaryo sa dalan gikan crossing sa monte padulong dalan sa Shoton. So morning galakaw na lang ta guys kay pertigyong dan luga kung atong ipilit nga magsakay na pay delikado nga matumba ang motor. So mo ang kasamtangan nga sitwasyon sa dalan paingon sa Shoton. Gamay lang din nga dalan nga di maabot og kilometro kay dito sa Pikas, dito sa portion sa pasulod sa Shoton, nag-ongoing na ang pagsemento. So kung lantaw na to ron guys, so morning tsura mura na pagtunaan, gaulan-ulan man, balik namang ulan din sa area sa 8 barangay sakop sa lungsod sa Talusan. Kani ang shortest nga distansya kung moadto ta pasulod moagi ta sa dalan sa monte, pero gumikan kay daghan ron ang gaagi kaning bag-o nga dalan sa Punawan to Shoton kay tungod simentado nya kani nga porsyon na sa dalan na biyaan na ni wala na maintain tarong sa barangay kay barangay road ba ni. So sakop ni siya nga porsyon sa ang yuta sakop sa Talusan, apan ang atuang dalan is mo ni ang dalan kani adto kung mosulod dag Shoton sa wala pa ning dalan sa Punawan. So mo ni ang sitwasyon sa dalan, murag lugaw o naigaagi dito guys, sa bagong nga dalan kay nindot ng dalan dito, pero dire sa kaning karaan nga dalan mo ni ang dalan nga ambot kanas pa na pud ni mamaskin lang mabugaan gud rough road kay dugay man siya maguba na. So kung karon perte pa jang guba og maglubong-lubong ang ato ang mga motor. So hinahinay ta dres kilid guys kay para direta mo agi kay kung diha tas tunga pati atong chinilas mo apil og kaning ibot kalagpot. So muna siya ang sitwasyon sa dalan dinhi karon liko na ni nga dalan na ni sa hapit na moabot dito sa sulunan sa Shoton. So muna ang sitwasyon sa dalan guys, na nadyo'y tubig mura na siya tunaan og ang pipila agian jud mo basa-basa kay mamidpid ka sa daplin aron di ka matugsaw sa lapok. So ng tao ninyo mo na ning dalan kung moadto og gikan sa Shoton moadto sila suba nipa o sa Solar Olotanga, di gid sila kalingkawas nga moagi aning dulan. So manang luoy kayo ang itong mga driver, itong mga commuters o ang ato ang mga sumasakay, labi na kung padulong sa Olotanga kay ang dalan peting induta. So mo ni siya ang dalan karon sa pagkakaron June 7, 2020, dinhi gahay kita sa daan nga dalan padulong sa Shoton. Kung gikan ka sa Shoton mo gawas ka crossing sa monte. So kung gikan to kag sa monte mo gawas ka sa bag-o nga dalan nga nag-connect padulong dito sa Punawan kay doon na po'y tulay nga nahuman na ang portion sa Proxingo Kawilan o Punawan
So mo nang nindot na ang pag-agi ditong porsyon na. Pero kung dire petig yung luya. Balik sa tag hike kato sa ning lingaw-lingaw na tong kaugalingon. Mura ripuntaan ni hiking pero at least safe mo ni. Tawa guys, mura siya og tunaan sa pagkakaron. So unta mapansin sa tuang mga concern nga mga ahensya sa gobyerno, ultimo ang kaning imbornal bangag-bangag na man lang gani na pilutan. So mo na ang portion karon sa dalan mo na ng portion na guys, ang bagong dalan sa Punawan, gikan Punawan padulong Suton pasulod kanang sa ibabaw. So kung lantahon ninyo nindot na ang dalana sa ibabaw nga portion, pero pag abot din sa pikas o tanawang motor magi, so mo na luoy kay guys. So mo lang sa natong update, Raymond Bagunok, may buntag ka natong tanan.